May buntag kaninyong tanan mga kaigsunan ko diha sa Maa City Jail. Niya na pud kita niining adlawa, nining buntag sa Domingo aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kumusta man mo diha sa Annex o diha sa Ray of Hope? Hinaot pa nga ang Ginoo nag-uban kaninyo kanunay ug naa kamo sa maayong panlawas. Karong buntag, atong tun-an ang usa sa mga pinaka-popular nga teksto nga makita diha sa Bag-ong Tugon. Kini mao ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 27 ngadto sa 30. Mao kini ang teksto nga diin adunay dakong imbitasyon pagdapit si Jesus sa tanan nga gibudlayan ug mga gikapuyan. Igsuon, gikapuyan ka ba? Gibudlayan ka ba? Karong buntag usa kini ka maayong kahigayunan para kanimo aron ikaw igsuon makapahulay diha kang Kristo. So, sa dili pa kita mutuon og atong basahon ang pulong sa Ginoo, magampo usa kita ngadto sa Dios. Atong iduko ang atong mga ulo. Among langit nun may gugmaon na mo nga amahan, nagaduol kami kanimo, uban sa tabang sa imong Espiritu Santo, ug naghangyo kami, o Diyos, nga imo kaming lamdagan, ug imong giyahan sa among pagtuon sa imong pulong. Dasiga ang tanan, pinaagi sa imong pulong, o Diyos, ug among gihangyo ka Ginoo, nga sa tanan nga gikapuyan o gibudlayan tagaan nimo sila kapahulayan karong buntag. Amo kining gipangayo pinaagi sa pangalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. So karong buntag atong pagatun-an kining maong passage sa Biblia sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27 hangtod sa 30. Atong basahon, matud pa ni Jesus dinhi ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay makaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kaniya kang kinsa iga kahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Umari kanako kamong tanan nga nagbudlay o gibugatan o papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Ang dakong imbitasyon ni Jesus, usa kini ka espesyal nga imbitasyon. Duol kamo, umari kamo kanako. Mao kini ang iyahang imbitasyon. Usa kini ka personal nga pag-awhag, pagdapit kanimo. Ingon siya, duol kanako, ari kanako. Dili ngadto sa mga tinunan, kundi dili ngadto kang Hesus. Ug sa atong pagduol, himo nato kini karon dayon, dili na paugma-ugmaan pa. Ug mo na ang makita nato nga sa pagsulti ni Hesus, pag ingon niya duol kamo kanako, karon dayon usa ka personal nga imbitasyon niya nga na kanimo. Ug wala na lain nga imong buhaton, mao lamang ang pagduol o pag-adto ngadto kaniya. Karong buntag igsuon, andam ba ka nga moduol ug mo tugyan sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo? Kining mensahe kung ikaw gikapuyan, ikaw gibudlayan para kanimo. Ingon siya, duol kamong tanan. Kini nagpasabot nga walay exemption, tanan. Kinsa man kini sila nga tanan. Sumala pa ni Jesus nga ang mga gibudlayan, gibugatan,
sa ilahang mga gipas-an. Kung giilan nimo nga o gidawat nimo nga ikaw gikapoy na sa imong pakigbisog sa imong sala, ang tanan nga nagbudlay ug nabugatan mao kini sila katong mga mibati nga sila murag giduot gipuga na pag-ayo sa ilahang sala. Mao kini sila kadtong mga nabalaka tungod sa umaabot taliabot nga paghukom. Mao kini sila ang mga nag-agulo nabugatan kay gihasol ang ilahang konsensya. Ikaw ba kini igsuon? Kini sila mauusab, mao kadtong mga gibudlayan. Gibugatan na sa daghang seremonya ug sa daghang mga gipapasaan kanila sa balaod sa tradisyon sa tao sama sa mga Hudiyo niadtong unang panahon. Na kung basahon nimo ang history o ang context ni ining atong gibasa o gitun-an karon nga giawhag ni Jesus ang tanan nga gikapuyan na ug daw gibati nila nga nawad-an na og kapuslanan ng ilang pagduol ngadto sa Dios tungod kay walay kabag-uhan, walay kauswagan, walay kadaugan sa ilahang paningkamot diha sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo. Busa ang dakong imbitasyon para sa tanang makasasala nga gikapuyan o gikapoy sa ilang pagpaningkamot sa ilahang pag-alagad sa Ginoo. Physically, they are weary, tired, and spiritually exhausted, discouraged, and ready to give up. Basig ikaw ka na igsoon, kini nga mensahe para kanimo karon. Basig andam na kamo ingon naka kapoy nako, dili nako. Gikapuyan ka na, gibugatan na ka. Ingon siya, kamong tanan nga nabugatan, kini nagpasabot, nagsuggest ni adtong adunay bugat nga butang nga iyang gipas-an dugay ng panahon nga miresulta sa walay pulos nga paningkamot para mahimong matarong sa iyang kagalingon. Tingali sa area sa pag-ampo, adlaw gabi nagatukaw ka sa pag-ampo, pero pag-abot sa panahon nga adunay dakong panginahanglan, wala kay makita matubag sa imong pag-ampo. Nabugatan ka ba? Disappointed ka ba? Discouraged ka ba? O na-despaired ka ba? Nabugatan ka ba sa sala, sa imong mga guilt, sa imong konsensya, sa kabalaka, sa kaguol, sa kalisod, sa kawadon, sa mga pagdaog-daog o panagbingkil? Igsuon, karong buntag, dapit ang Ginoo kanimo na ingon siya, duol kamong tanan nga gikapuyan o gibudlayan. Duol kang Hesus ug nagsaad siya, papahulayon ko kamo. Muna yang saad, tagaan kita ni Hesus ug kapahulayan. Unsa man kining kapahulayan nga gisaad ni Hesus? Mao kini ang ihatag ni Hesus nga iyang gisaad sa tanan nga muduol kaniya. Ang lain nga kahulugan nagpasabot nga kini mao ang espirituhanong kabag-uhan o pagbag-o. Tagaan ka ni Hesus og bag-ong kusog og kalagsik. Kung ikaw daw naluya, na discourage ka na dispirado na ka sa imuhang pagpangalagad, sa imuhang pagsakripisyo, sa imuhang antos, daw gibati nimo na wad-an na kag paglaom, ingon ang Ginoo, duol kaniya kay tagaan kaniya og kapahulayan. Tagaan ka ni Hesus og bag-ong kusog og kalagsik. Tagaan kaniya og iyang hupayon ang imong kakapoy ug ipasiguli niya ang imuhang kadasig
Unsaon man nato pagdawat niining maong kapahulayan nga gisaad ni Jesus, nining iyahang gipasalig kanato nga kapahulayan nga madawat lamang nato umuduol ta diha kaniya. Kining kapahulayan, kining bagong kusog o kalagsik sa atong kinabuhi, madawat nato kini kun number 1, muduol ikaw nga adunay pagtuo o pagsalig kang Hesus. Kinahanglan aduna kay pagsalig. Ang pagduol kang Hesus, naghulagway ka na sa imong pagtuo o pagsalig kinsa siya. Kinsa si Hesus. Sumala pa sa atong basa ganiha. Siya iyahang gipahayag nga siya nakaila sa Amahan. Ug ang Amahan nakaila kaniya. Ug siya anak sa Dios. Ug matud pa ni Pedro, siya ang Mesiyas, siya ang manluluwas. Musalig kita ug mutuo kita nga siya mao si Jesus ang gipadala sa Dios aron kita makabaton og kapahulayan og kabag-uhan og kaluwasan diha kaniya. Muduol kita dili lamang kay aduna tay pagsalig ug pagtuo kaniya, ato usab nga isangon ang iyahang yugo. Ingon siya, isangon ninyo ang akong yugo. Unsa man kining butang nga giingon nga isangon? Ang pulong isangon muna nga isangon ang akong yugo. Kining yugo nga iyahang ginaingon, kana ganing kung naa ka sa dunay balsa, nya dunay baka o kabaw, nya dunay kahoy nga ibutang diri. Muna ang yugo. Ingon si Jesus, isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo. Kining yugo nga gihisgutan ni Jesus, dili kini usa lang ka yugo, kundi usa kini ka yugo nga adunay duha ka butang, duha ka kahoy nga naa po dinhi ang usa nakakonektar diri sa pikas. Okay? So makita nato nga kining yugo bali duha ka yugo kini nga ginapasan sa duha ka mananap, duha ka baka ba o kabaw. Unya, ingon si Jesus, isangon ang akong yugo diha kaninyo, kay kini masayon o gaan. Okay? Kung buot kita nga makabaton og kapahulayan, atong isangon ang yugo ni Jesus dinhi, ibutang nato sa atong abaga ug dawaton nato ang iyang yugo. Munay buti pasabot sa ingon siya isangon, dawata ug ibutang. Okay? Ibutang ang yugo. Buti pasabot nga kini nga yugo para kanimo ug kang Hesus. Duha na kamo ang magpasan sa imuhang mga palasanon, sa imong mga kalisdanan, sa imuhang mga problema. Duha na mo. Mo ka na buti pasabot ni Jesus. Ingon siya, isangon ninyo, ibutang diha ninyo sa inyong abaga ang akong yugo. Ayaw na dad-a nga mag-inusara. Okay? So, diha sa atong mga liog, ibutang nato ang yugo ni Jesus ug tapad nato si Jesus. So, kini sila maghimo sa usa ka butang bugat nga atong ginadala nga mahimong sayon ug mahimong gaan, kay duha naman kamo ni Jesus. Mo na ang ulagway nga gusto nga isulti ni Jesus dinhi kanato, nga ingon siya, isangon ninyo kanako, isangon ninyo diha kaninyo ang akong yugo, kay masayon o gaan ang akong yugo. Ingon siya, diha kaninyo, ingon gani siya, pagtuon kamo kay ako maaghop, mapainubsanon og sa kasing-kasing ug makakaplag kamog pahulay alang sa inyong kalag. Ingon siya, kung ikaw nabugatan, ikaw nabudlayan, taga ang kanyang pahulay. Kung imong isangon og imuhang ibutang ang imong yugo, ang iyang yugo, uban diha kanimo, kamon duha magdala. Ang pulong isangon nagpahayag pud na nga atong isubmit
ang atong kaugalingon sa sugo ni Jesus. Muna ang sugo ni Jesus, magsangon o isangon nato ang iyang yugo, usa ka sugo nga pagsubmitar sa iyahang kabubuton o sa iyahang kaayuhan o kagustuhan. Ang iyahang sugo, iyahang kabubuton, maayo o muhatag kini kanato kalinaw kapahulayan. Ang pagsangon sa iyang yugo dinhi kanato nagpasabot pud na nga kita magpailawom sa iyahang pagbuot ug mo-surrender kita sa iyahang pagkaginoo. No, kung unsay iyahang isugo ug unsay iyang isulti, kita mo sabbitar, mo pailawom, musugot kita nga iyahang ibutang dinhi kanato sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi ang iyahang kabubuton. Buot ka ba makabaton og kapahulayan? Buot ka ba nga makabaton og kabag-uhan, kalagsik sa imuhang pagsunod, sa imong pag-alaga sa Ginoo? Number 1, duol kang Hesus nga may pagsalig ug pagtuo. Og ikaduha, isangon ang iyang yugo diha kanimo. Dili lisod, matod pa niya, isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon. Kini siya nag-awhag kanato nga kita dili lang kay magpasakop kita diha kaniya, kundi mahimo tang tinun-an niya. Ingon siya, pagtuon ka mo gikan kanako kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing. Si Jesus dili pareho sa mga tawhanong mga leader nga atong ginasunod nga usahay mawad-an sila og pailog, pasensya din ni nato og usahay sila masuko din ni nato. Pero si Jesus, ang iyang kaluoy, ang iyang grasya, kung kita masipyat, kung kita adunay kapakyasan, siya maaghop, no, gentle, mapainubsanon, humble in spirit ang iyang kasing-kasing ug diha kaniya makabaton kita og kapahulayan. Yun ay igsuon ang hulagway sa pagsangon sa yugo uban ni Kristo dinhi kanato sa atong pagduol kaniya, no? Nagpasabot ka na nga kung unsa ang iyahang lakang, maupod atong lakang. Kung unsa siya nga direksyon, maupod atong direksyon. Kung unsa ang iyahang kagustuhan, maupod atong kagustuhan. O gingon siya, dili lisod ang iyang kabubuton, dili lisod ang iyang direksyon, dili lisod ang iyahang mando dinhi kanato. Isubmitar nato ang atong kaugalingon diha kaniya. Ingon nga siya atong Ginoo, nga kita mosunod sa iyahang pagbulutan sa atong kinabuhi. Apan igsuon kun duha ang yugo, no, makita nato ang yugo ni Jesus duha man. Kung kita magpagahi nya si Jesus mo lakaw paingon diri pero ikaw mo adto ka paingon diri, sultihan ta kay igsuon magpait jud ka. Musakit ang imong liog og magkapangos-pangos diri. Mo na nagahitabo sa mga mananap nga gahi og ulo nga ang inahan nga kabaw iyahang itrain ang iyahang nating nga kabaw aron nga makaton sa pagbira sa kangga o sa karwahe. Ang mahitabo kay magpaguyod ang anak, ang inahan mulakaw na pero dili mulakaw ang anak. Kasi mahitabo matuok in taon, matuok. Munay may tabo din ni nato. Ingon ana usab ang may tabo kanato kung kita sa atong pagsangon sa yugo ni Jesus dinhi kanato, magpagahi kita sa atong ulo, dili ta mosunod sa iyang kabubuton, sa iyang kagustuhan, no? Dili ta mo ingon nga mo keep in step with the Lord Jesus Christ. Kung dili ta mosunod sa iyang kabubuton, magkapait gyud. Apan ang atong Ginoo puno sa kaluoy, maagop, andam siya magpailob ug magpaabot ni kanato nga hangtod kita musabmitar ug muuyon sa iyang kabubuton. Pareho kanimo o kanako, pareho ra ta igsuon. Naay mga panahon nga sa akong kaugalingon
dili jud ko ganahan musunod kung unsa ang ipabuhat sa Ginoo. Tungod kay aduna pug ko'y ako ang kaugalingon. Ilabi na kung kulang ko sa pag-ampo, kulang ko sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang ako lang ginahuna, ang akong kaugalingon, ang akong gibati, ang ako lamang kaugalingon. Igsuon, dili ko mo submitar sa iyahang kagustuhan nga mapainubsanon, maghilom, ang mahitabo kaguliyang, kagubot, o ako'y maglabad akong ulo, magsakit akong dughan. Tungod kay dili man ko mo sunod sa iyahang pamaagi, sa iyahang pagtulunan, ingon siya, kay ako maaghop og mapainubsanon og makakaplag kamog pahulay alang sa inyong kalag. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Sa tinuod lang igsuon, ngano man nga daghan ang dili musugot sa kabubuton sa Ginoo. Mingon sila ang pulong sa Ginoo, ang pulong ni Kristo puro mga balaod og sukwahi sa ato ang kabubuton. Tinuod man na, sukwahi gyud. Tungod kay nga ato ang kabubuton tawhanon ta. Ug ang atong gusto mga butang sa kalibutan. Ug tungod ni ana, bisan pag ikaw Kristohanon, apan kung dili ka magpasakop sa kabubuton sa Dios, musukwahi ang imuhang pagbati, ang imong kagustuhan sa kabubuton o gibati sa Dios. Aduna gyoy gitawag nato nga panagbingkil. Mao kana ang panagbingkil sa unod ug sa espiritu. Ang espiritu sa Dios mo ni ang gusto niyang buhaton para nimo. Apan ikaw tungod kay tawhanon o kalibutanon ang imong hunahuna ug usahay mas palabihon nimo ang imong gusto kaysa gusto sa Dios. Moingon ang Ginoo, paghilom lang, pasagdi lang na siya, pailob lang. Pero ikaw di man ka papildi, di man ka pa daog. Muna nga makiglalis jud ka og imuhang panalipdan ang imong kagalingon. Ug unsa may mahitabo? Samok, away. Pero ang kagustuhan sa Ginoo, moingon siya, sige lang, hilom lang. Pasagdilan na siya, nga musulti siya kung sa iyang gusto. Makaamgor na siya karong mga pila ka adlaw. Igsuon, gikapuyan na baka sa imuhang kinabuhing Kristohanon. Mayong ka, grabe na kayo ang akong pag-antos, grabe na kayo ang akong paningkamot, nga dili ko makasala, naningkamot ko nga mahimuot ang Diyos. Pero ang mga pagsulay, ang mga pagtintal, ang mga gitawag nato nga trial sa akong kinabuhi, nag-abot-abot, murag balod sa dagat nga nagsunod-sunod. Yung nanabay mong gibati, gikapuya na ka, gibugatan ka, bugat na kayo mong gipasaan. Ingon si Jesus, duol. Duol. Ingon siya, usa kada kong imbitasyon ni Jesus kanimo karong buntag. Duol, ari ka mong tanan, nga gikapuyan o gibugatan. Kay tagaan ka mong niyag kapahulayan. Ikaw na-discourage na ka. Na-exhausted ka na spiritually. O nakaingon ka, give up na ka. Igsuon, duol kang Jesus. Isangon ang iyang yugo, pagtuon gikan kaniya. O makakaton ka sa pagpailob, makakaton ka sa maaghop, pagka mapainubsanon, o ikaw iyang panalanginan. Andam na ba kang nga mo give up? Dili mo give up sa Ginoo kang Jesus, kung dili mo give up sa imong kagalingong paningkamot. Duol kang Jesus. Pangay pasaylo kaniya sa imuhang mga gitawag nato nga nag-una-una og nag-uros-uros nimong mga pagbati nga di jud ka palupig, dili ka pabintaha, gisuon paghinulsol. Duol kaniya og ingna siya, Ginoong Hesus, nagaanhi ako kanimo karon. Ug nagaduol ako kanimo karon. Tabangi ko Ginoo, nagtuo ko nga ikaw lamang ang bugtong makahatag kanako kapahulayan. Gibudlayan ako Lord, gibugatan ko, gikapuyan ako sa ako ang pagkinabuhing Kristohanon. Gikinanglan ko ikaw o Diyos. Gikinanglan ko ikaw Espiritu, tabangi ko. Ina si Jesus anak. Ina siya, Ginoong Diyos, nagaduol ako kanimo.
nagaduol ako kanimo. Kaluy ako. Tabangi ako. Kung nakita nimo igsoon, tagaan ka sa Ginoo kapahulayan. Tagaan ka sa Ginoo sa kabag-ong kusog, kalagsik sa imong pagpangalagad. Ug makatong ka sa pagtugyan sa bisan unsa nga imuhang hambin karon diha sa imong kasing-kasing, mga kaguol, kabalaka, mga frustration, discouragement sa imong kinabuhi. Tingali dugay ka na nga nagampo, Lord, unta makagawas na ko dinhi, 5 na ko katuig, 6 na ko katuig, 7 na ko katuig diri Ginoo. Ug ikaw tingali usa ka palang kabulan mura nag pila na ka tuig ang milabay sa imong kinabuhi. Daghan ang panahon ug oras ug takna nga nasayang sa imong kinabuhi. Ug karon gibati na nimo ang kakapoy, kabudlay ug naa na sa imong hunahuna ang pag-give up. Igsuon, duol kang Hesus. Musugyot ko sa imuha, duol kang Hesus. Kay siya nag-imbitar kanimo karon. Ari kamo kanako, umari kamo kanako, kamong tanan. Imbitasyon ni sa tanan nga gikapuyan, kanilang nga nabudlayan, kanilang nga gikapuy na frustrated, discouraged, disappointed. Do nawad ang nagpaglaom, yun siya, ari kamo kanako, tagaan ta mo pahulay. Buot ka ba mo duol kang Hesus karon? Iduko ang imo mga ulo. Ug ina siya, Lord, ania ako. Nagapaubos akong kaugalingon. Nagahangi ako kanimo Ginoo, nga imo akong tabangan. Bag-uha ko Ginoo, tagai kog kusog. Dili na nako Ginoo kaya. Lord, akong isalig kanimo ang akong kaugmaon, ang akong pamilya, ang akong kaso, ang tanan nga niya dinhi kanako. Lord, ikaw ang bahala sa akong kinabuhi. Lord, buot ko nga ikaw ang maghari, maglingkod sa akong kasing-kasing, gamhi ug puyo dinhi sa akong kinabuhi, Ginoong Dios. Ikaw ang magmando kanako. Ikaw Ginoo ang Lord, ang imong kabubuton akong tumanon. Tabangi ako, O Dios. Muna akong ipangayo. Pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Igsoon, kung ikaw nag-ampo na itong maong pag-ampo, bulahan ka. Huwag ako moingon kanimo, gisaad sa Diyos, tagaan kanya kapahulayan. Kabag-uhan, kalagsik, kadasik, iyang ihatag na kanimo. Ug kung imo ka nang nadawat, igsoon, imo ka nang madawat karon, buot ko nga, maghatag kag testimony. Mayon ka nga, salamat kayo, Pastor, kay imong giwali ang Matthew 11:28-30. Salamat kay Pastor sa pulong sa Dios nga naghatag kanako og kabag-uhan. Salamat kaayo Pastor sa imuhang pag-antos sa pagwali, sa imuhang pagsakripisyo sa pasalamati ang Dios. Paghatag testimony igsoon. Ako kang awhagon. O hinaot pa nga sa sunod simana, sa sunod panahon nga kita maminos pulong sa Ginoo. Ikaw magdasig og uban. Ug mayon ka nga duol kita kang Hesus. Kay siya mohatag kanatog kapahulayan sa atong mga kasalanan, mohatag siya kapahulayan dinhi kanato sa ato ang pakigbisog nining kalibutan. Amen. Mayong buntag o daghang salamat sa inyong pagpamati. Sunod panahon sa ato ang pagsimba o pagdaig sa Ginoo. Daghang salamat.